Kisa may palit? You want ice candy? Mango flavor and buko pandan. Hi, hello. Where are you from? Okay. Okay, okay. So, mango or buko? One and one. Okay. This one? This one. Oh, just we'll have. Yeah. Okay, thank you. Enjoy in the Philippines. So, ni mo naman tayo bibing mga gagmay, oy. Lat. Uy, diri, Monmon. Ay, nakuha kay si Monmon. Diri ka, Mon, diri, Mon. Min na. Ay, Min. Ay, Min. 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 Oh, tarungan ng lawas. Hala si mahurot ng ihadayon, mangilog na ba na si Kuan. Gaps, salamat kay Kajuma. Gaps dia. Gahapon kay wala na nabutang ig vitamins ag nakapagwapa ani nila. Ang vitamins ug kaning gatas. Makagwapa man ni siyang gatas. Wala pa ni sila mga bata ba kay. Lihok-lihok ng ilahang mata. Ilang danggan. Kay ba naman sila muhawid. Kitkat ay mo tinapulan og hawid ha. Oy, hawid. Katulgon mo na wala si katulgon na. Hawid. Oh, bawion di mo hawid. Magpiyong-piyong na. Be, bawion di mo hawid be. Morning mambi, diyan na silang kuan og ang vitamins na gisul sa didi. Si Munmun may dali kaayo makahugman. Dili mangilog ginuguman mun ha. Hello guys, maadjong adlaw, maadjong buntag, maadjong hapon tong tanan guys, na nabuntay buwad. So shout out day ko sis Ansan Blanton di sa Hawaii. So magtigom pa jud kog daghang buwad sis para kadalhan na kadeha og buwad. So na ini order guys nga kuan nasa dyan sa Hawaii sis Ansan Blanton, pero ipakuha ra kuno sa diyang ate nasa Cebu. Puhon ni nagbalik si Nicole sa Cebu, pwede rang pick upon ra nila dito sa Imol. So kuan ra ni sila guys kanang lisod lagi jo pagitaon nag-isda ron kay di pa kaado tig isda mga second week or third week siguro sa Mayo na ang isda na kay kuan man tig uso na siya og galunggong. Karon kay puro mga tulingan ang mga baligya sa kuan merkado. Diya daghan kadto ni order dari pud ang silingan guys. Kay ilalay ko na pong ipang dadali ko na sa gawas sa nasod lagi. Lami lagi ni siyang buwara. Nakatilaw na dani si Ma'am Ging. Shout out ko ni Ma'am Ging diya sa adlawon. Ay, mali upo mali ito kaya ako matulid. Jay kugwan na ka ng pataas na para sa yun. So na naman B, nakapalit po og kuan 4 ka kilo. So daghan na pud kadto ni siya on. Ang 4 ka kilo mo kuan na po na siya, mo timbang na po na siya og mauga. Mga 10 ka kilo. Di makamawi ra ta. So diyan na gatong utan bitaw. Magutan jud ko guys. Basta nas kristal magutan ko kay hindi yang ganahan ay utan nga sabaw ba. Parisan og buwad. Unsa merong bulad. Lami ka do atong buwad. Lami man dig buwad ko nga ang gabi eh. Ay gahapon paniudto kay niya mo pwes kastil gahapon udto ba ya.
Kung ina dito na pa may gamay dito ka. Naglain mo kung 1 foot cool para ni Christine. Asa? Na dito ko ang putos ng plastic. O suwayig sap-sap nak. Ayaw kayo, ano po? Guys, ito na ta guys. Good morning, mami. Diyan lagi mo prinsesa mami oh. Punta guys. Hindi ko na punta. Otan. Sa morning. Lami kayo na parisan sa hinimo ni mama na buwad. Lami. Lami rin ko naman wala among hinimo mo. Sito lang yung nasa di kay ay askad siya pero yung pagkaskad kay na itimpla ba? Meron siya piniritong isda. Hindi mo na sa ginga ka ng lab tigaw ba to? Sa nagmantika ba? Oo siya guys. So, Bulad yan, murag tinapa. mura sa di bulad ba kay mura siya og kanang tinapa na nagmantika. O magmantika man jud kay giprito mas mantika. Pero lami siya no. Maho daw mami bi. Mag-deliver sa kuda ning ice candy. Ay magsuroy di ko guys. Tara. Call. Pila po naglaban ng mga kuan diha. Nagalabas diag ako mo suroy sa kuda ning ice candy guys. Pila lang naigihom mo na ko diha ba? Sombrero ko kay init. Ko dapit sa mga igagaw ni Papa Edi. Oh, naayo naglamisa. Nuroy tag eskindi. Bayad sa kurente. Ay, sa tay, ha? Gusto mo na imong buwan Spiridyon? Ha? Kumaudi ka mamintura? Taplanan. Manuri po na siya upuan guys. Kanang kasi kailangan niyo. Bulho diha oh. Alkoy. Klaro, alkoy. Alkoy man. Pila man limuha kay. Tage si Spiridyon. Ayaw bitaw. Dito ko. Ayaw ko. Pagpili gani. Tagaan tay. Mon na lagay kabanghan ako dia. Napokoy buhat. Ay, sus ka nang buhat. Na salamat lang niya. Sige na. Ayaw mo ko no. Tanawa lagi mo dawat naman di ay. Kaya na lang Japon. Balik niya Adrenoy. Balik. Ano ko niyo? Oh. Tanong sa agong pula mo Dili magtarong sa trabaho. Kuan din na siya Hindi na, tirahin na lang. Kaya pisik mo na. Na. Kaya Ay, baga akin. 20 kay taman. Lawat kay Surita. Iskinde. Oh, wala nga tawa lagi mo. Ha? Nga tawa mo maligya ko iskinde. Tawaan ko nila guys. Guys, iskinde. Manuroy ta guys kindi, mamalit mo guys kindi. Wala pa. Lami yung kaya ang skindi. Flavor. Creamy kayo siya. Sungho mo kayo. So, karon. Dili mo tingog ang ice. Lami yung kayo siya. Lami ta. Try na. Kanila man gamay. Hindi man po siya kayo sa tamis kay magluto ko na may shoot. Humok kayo siya guys. Oh. Na may Layo ba skindi manggod na inikaon ni mo more jud ay so dili jud siya creamer. Kinanglan jud ni siya kanang more of kuan ba siya. Nya na uban bi alutuon sa usa pa. luto bitong gatas. Gatas yun siya daghan. Lami guys, lain yung flavor na sa pandan, na mango. Sabi na. Buko salad. Hindi, asa na to bupalit. Tagang isis gilid oh. Di ba guys, halinan jud ta basta magsuri-suroy ta. Pero di no need na magsuri-suroy kay init pero ganahan na po ko magsuri-suroy ba.
Kisa may palit? You want ice candy? Mango flavor and buko pandan. Hi, hello. Where are you from? Okay. Okay. So, mango or buko? One and one. Okay. This one? This one. Just No, we'll have. Okay, thank you. Enjoy in the Philippines. Is bagi ka og Yuki. Palit so. Salamat kay. Salamat. Init na pa. Ipakuan na lang ng sabaw pikas. Mag-tricycle mo? Hurot guys. Guys, kay gigali ko na deliver guys oh. Dami kayo. Grabe mo kung kainit. Tambaw sa kainit jud grabe yun siya gawas. Gibali na nimo isda dito? Hindi ko maligo. Bulad ba? Bulad. Thank you for watching guys. Kanang nga po ini order na po balik-balik man ni siya og order na ning hang kuan 15 na po siya ka buok. Margie gihapon, di ba nagulupan nimo? Salamat kay Margie. Abrion. Oh. 15 na bukuan 50. Di ba nagulupan nimong kalo sa grabe inita. Mo pa pag humanhag bali sa hangguan, uwad. Stereos gawas na gibutang sila basta buntag. Din maalis na nagilahang kuan na nahug na pud ng kuan. Napoy mga manok. Wala na jogging day si Nicolo si Cristel. Wow! Mana man magdidi god. Mahaw na ron taon ha. Cute kayo sila eh. Oh, nahulog na ng mga kuan. Daanan ninyo. So katuday mga ning message na nga mga ladyo bitaw ag kuan. Kuan og buwad ba niya. May tigom palagi ko kuan kanang buwad kay wa may baligya ron ka. Di pating season og kuan ba. Mga second week pa na sa maayo siguro na mga puwag ikog o mga galunggong. So magwat-huwat sa naman tamambi kay mas nindot majud kuno ahang kuan di man sila mo palit og mamalit og kanang nas merkado bitaw kay mas ganahan man sila timpla sa ahang kuan. Ganay tanang dadari guys ng kuan oh. Paliyang bitin na siya. Nasugod na po sa bunga oh. No, Mingming no. Okay. Hala, nisaka naman sa ang mga manok na doon, nisaka na sa cranberry. Ang cranberry dari guys, ang daghan na sa bunga. Kahimo na tada ni og juice. Ano nisaka man kadiha? Ang kay bunga oh. Mga pila ka simana guys mahimo na ni siyang juice. Mahal ba sa pudang kilo dani mahal ba sa ni nga ni juice sa cranberry sa grocery. Yan kaya oh. Ga jogging di si Nicolog si Cristel sa juice sila ngantong kwartil. Nagana kay bunga. Tit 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 tit. Tit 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 tit.
Yung siya namatay. Yung pink. Diya guys, kanang katuwa mo kakande ko sa mga nag-order sa hang kuan. Salamat kay Kadyo. Kanang natilawan na dyan nila, nakaabot na og Cebu. Ma'am Ging, shout out niya. Kanang kuan ni Janggi, lami po siya de og kamatisan. Butang kamatis. So na ako upat ka kilo na pero order na siya kay masilingan lagi ni order og 3 ka kilong buwan dya. Kuan na hanggi kilo gahapon, kuan pa man siya. Duhag tinga pa. Kuwang pa og kuan man ang nangita mi ni papaidi gahapon, wala di isda. Na ang isda jud ron mga tulingan. Kaya shout out po ko diha ni Ansan Blanton puhon magharakan tiguman mga second week sa Mayo nga na daghan na jud ng mga galunggong. Mga puwag ikog nga isda, lami ko na siya mga bularon. So maro to guys, salamat kay Kadyo ko ni Ma'am Biog. Shout out ko diha ni Ma'am Bitani diha sa Germany. Salamat Kadyo. Nagasunod-sunod ba nila mga piso guys. Hadlok tama tumban. Diya kay araman jud kainit daris amuhang kuan guys. Tubangan. Ano man nagdidi naman good mo. Kiss na lang biya. Kiss na lang may mama. Kiss mama. Ano yang abutol ag manok. Yang abutol ag manok. May manok oh. Hindi manok oh dali. Na, pwede sila manok. Pwede sila manok. Hawiri manok oh. Iya yung ano no. Oh dala. Min. Uy, dira. Min oh. Dira oh. Banti na pod. Ang gikuan diri guys, gibalhin na ag hawid. Kaya bumbil di ang gibalhin diri sa tubangan. So lagi kay magwas-gawas ka na ka maka sud. Ano man? Ano na didi on? Kiss na lang mama mi. Kiss na lang mama. Kiss na lang mama. Kiss na lang. Kiss na lang kiss. Ano na? So thank you for watching guys. Love you amping kampuran tanan.